nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha? Kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement dunay mga klase-klaseng halamang gamot ug bitamina sama sa garlic plus, makabuhay, ashitaba, neem, guyabano, turmeric, moringa, vitamin C, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 ug B12 ug uban pang mga sangkap nga herbal. Usa kini ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic, immune ug energy booster, detoxifier ug ila kining natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, antiviral, cancer healer ug natural pain reliever. Ug uban pang mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus para sa atuang panglawas. Dili gyud nato kalimtan kanunay ang pagtumar adlaw-adlaw usa nga sa duha ka kapsula sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Mga kamakabuhay atong saron karon ang usa sa komon nga kahimtang sa kahimsog sa atong kalawasan, ang high blood pressure o hypertension. Dinhi sa Pilipinas, kapin kun kulang sa 15 ka milyon nga mga Pilipino ang dunay alta presyon o high blood pressure. Ang normal nga presyon sa dugo 120/80 paubos. Kung ang presyon anana sa tunga-tunga sa 121/81 ug 139/89, makonsiderar kini nga high normal o taas apan di pa kaayo kabalak-an. Pero kung ang presyon moabot gani og 140/190 pataas, kini gikonsiderahan na nga alta presyon o high blood pressure. Remember, wala gipili ang alta presyon. Bisa na ang mga anak sa edad nga 18 anyos, mamahimog gihapong magka-alta presyon. Sagad, adunay pagtaas sa presyon sa dugo kung dili healthy ang lifestyle sa usa ka tawo. O kung duna man kay hypertension, unsa ang mga sintomas niini? Kini atong pagasayron sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Nahihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Ng sigla ang makulay mong buhay, punuin mo ng siyaha kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Mga kamakabuhay, kini nga programa dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Proven effective sama sa cancer healer, immune and energy booster, antioxidant, body detoxifier, skin ug memory enhancer, anti-malarial, antiviral properties, ug pinakanindot nga pagkaon para sa himsog nga kasing-kasing, atay, kidney ug uban pang vital organs sa atong lawas. Padayon ta sa atong gisgutan ang bahin sa hypertension o high blood pressure. Ug unsa mga
sintomas kung adunay taas nga presyon sa dugo. Mga common nga sintomas sa alta presyon o high blood pressure mao ang pagpanakit sa tangkugo, pagkalipong, bugat o pagsakit sa ulo. Gawas pa niini kung taas na kaayo ang presyon sa dugo, mamahimong mubati og paghanap sa pananaw, pagpanakit o paghuot sa dukhan. Malisdan sa pagginhawa, irregular ang pitik sa kasing-kasing. Ang paghihi nga dunay sagol dugo, ma-feel usab nga murag na ay magpitik-pitik sa dughan, liog og dalunggan. Sa mga gihimosab nga mga pagtuon bahin niini nahibaluan nga taas ang posibilidad nga magka-alta presyon o high blood pressure kung 65 years old pataas ang edad. Tungod kay ang mga agian sa dugo medyo mugahi na ug ang mga kaunuran sa kasing-kasing medyo hina na pud. Apan ang mga kabataan ilabi na kadtong mga gipanganak nga dunay problema sa kasing-kasing o kung dili healthy ang lifestyle. Ang mga kalalakihan mausab ang mas maapektuhan ining alta presyon kumpara sa mga kababayenhan. Gitudlong hinungdan niini maong pagkabisyoso sa mga kalalakihan. Ang history sa alta presyon sa pamilya mausay na himong hinungdan kung ang mga ginikanan o kapamilya dunay high blood pressure, posible nga mamana. Apan malikayan kini kung dunay healthy lifestyle. Ang mga overweight o sobrang timbang mas dali nga magka-alta presyon tungod kay ang mga kasing-kasing niini mas malisdan magdala sa dugo ngadto sa nakaninlaing parte sa ilang lawas. Kung ang heart gani masubrahan o kahago, mamahimong muhina ang mga kaunuran niini ug mugahi ang mga agian sa dugo. Ang mga bisyoso mo'y sagad magka-alta presyon. Ang mga bisyo sama sa pag-inom og alak ug pagpanigarilyo makapalapot sa dugo ug mamahimo kini mo resulta sa pagkumpul-kumpul niini. Tungod kay ang mga agian sa dugo maguot man og nagbara na nga maoy nahimong hinungdan sa taas nga presyon. Kung ang lahi sa usa ka tawo African American mas dali usab siya nga magka-hypertension. Subay sa mga gihimong pagtuon kini tungod sa ilahang genes ug ang ubang mga tambal nga ginagamit para sa alta presyon dili epektibo para nila. Timan ibaya nga ang alta presyon usa ka kondisyon nga sagad makuha sa dili maayong lifestyle ug aron nga dili ka makaangkon sa mga kondisyon, paningkamot nga mag-ehersisyo adlaw-adlaw aron nga mamintinar ang hustong timbang, likayi ang pagkaog paratong tambok, kaon sa mga pagkaong abunda sa potassium sama sa saging aron nga maibanan usab ang sobrang asin sa lawas. Minusi na ang pag-inom og alak ug ihunong na ang pagpanigarilyo. Ayaw sigig pa stress ug kanunaya ang pagpahulay ug pagtulog sulod sa 7 to 9 hours. Sama sa atong naunang hisgutan, ang alta presyon o high blood pressure giilang silent killer. Mao nga dako ang matabang sa regular nga pagmonitor sa presyon sa dugo. Naay mga klinika ug health center nga pwedeng duulan aron nga magpakuha ka og BP. O kung ikaw kanunay nang makasinati og alta presyon ug nagatumar na og pang-maintenance, mas maayo usab kung naa kay kaugalingong blood pressure monitoring device. Apan mga kamakabuhay aron dili ka na maglibog pa diha. Among ikarekomenda diha kaninyo ang usa ka natural nga produkto nga mamahimong makatabang, ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Usa kini kahalamang gamot nga nailang makapaubos sa presyon sa dugo. Ginagamit na kini sa tradisyonal nga pagpanambal dinhi sa Pilipinas. Ang aktibong sangkap nga makabuhay dunay anti-hypertensive properties nga makatabang pagkontrolar sa atong blood pressure. So para iwas HB, mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement na. Hinumdumi nga kung ang alta presyon pasagdan lang ug baliwalaon mamahimong makaangkon ka og nagkalain-laing sakit sama sa atake sa kasing-kasing, stroke ug sakit sa bato. Aron dili na mo abot pa sa ingon niini, magpa-check up gilayon sa imong doktor aron mahatagan og tukmang alibyo ang imong alta presyon. Well mga kamakabuhay, nanghinaot ako nga pinaagi niini nga programa nahatagan kamo og dugang impormasyon aron healthy ang kalawasan ug atong pasalamatan niini ang EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation sa ilang mga produkto nga masaligan pag-abot sa atuang panglawas. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Immunoplus Coffee ug EXL Makabuhay Plus All-in-One Skincare Oil. Available na sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Kini si Ate Ging Moingon. Always remember, buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434 sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Radyo natin. Tumigil